sa opening statement ni Congressman Jeng Duterte and the rest of the officials. Salamat na natas sa barangay at sa ilang delegation. Congressman, unas ka lang yung opening statement para sa atong. Barangay Apel, congratulations! Ha? Bakbakan na ito, Barangay Apel! Ha? Nag, first time ko no sa kapitan nga hingkat siya gribon. na timing sab, nga naay taga media. Salamat sa inyong pag-anhe. Roqueta City, sa tanang mga televiewers, maayong adlaw kaninyong tanan. Nakatapok mi karon. Si board member Buting Sintino, si Lang Vincent, mga kapitan, kay inauguration ng ribbon cutting sa project sa Barangay Apel. O niya, kabalo bitaw ta, ang kining atong kapitan sa Barangay Apel, paraygon kayo na eh. Pasumangin lang dahil imbitar, o niya, nada yung project pa ngayon. Mauni ang ngayon nga kapitan. Usahay mga ko po, kinala po, baga-baga po naong inyong kapitan. So, salamat sa pag-media, salamat sa pag-interview ninyo na mo karon. Ako pa. Una sa tanan, ako nako pasalamat to nga naagid na itabo ang panantawa ko ta karon na atong kumpan. So, nako ko pasalamat. Una sa tanan, sa gikaingon ako gani ha. Nga sukan-sukan sa atong pagkakapitan sa 13 ka tuig. Karon pa ko kahoy og gunting. Og wala ko naka-amigo og congressman. So akong dandoon sa ro, pala ra gyud sa piko. So karon gunting na gyud. So dako ko pasalamat kay sagi kay ingon ako kini nga sa isa ka sagi ka gihatag sa Ginoo nako nga sa kadaogan sa barangay election sa isa ka boto gisuklian ako og dako nga tan ba? Binilyon nga manyet. So, dagan di lang suruh tason. So, dagan salamat. Mayang hapon kana tong tanan. Ah, at dirikaon paginaburar blessing sa project nga pagulang na uman dinhi sa Barangay Apel dinhi sa Dakbayan sa Orqueta. Pasalamat unta sa Barangay Council ining bag-o nilang opisina. Di kita nakapahigayon ining press conference. So, magpasalamat po ta sa atong labaw makagahom ni iming bag-ong proyekto nga iyang ihatag na natong atong pagadadpon pohon. Salamat po sa itong mga higala sa media, ang MBC, ang One TV, nga niya po sila karoon na po. Nakas mo lang, may kapitan sa kanubay. Uy, may nga po. Wala ko na-expect nga makapit tuloy ko ano karoon. Pwede higing pata, lugay-lugay ng istorya, no? Nga, wala dyan ako na-imagine nga mayani ko nga sa akong pagkatao nga maka-istorya na po na ito ang congressman. Nga, sa akong pagkaingani na po ba, wala, never in my wild dream nga napa-maistro-istorya na ito ang congressman. Wadi ko na sa'yo sa pagpili nga itong eleksyon nga isuporta ko sa itong congressman. So, may po kayang ipakita nga ingatag ko siya ng mga projects. Salamat ko ni akong kaagaw ni atong kapitan dari sa Apel o sa ni kapitan ko Nueva Barcada si Ricky mo ni mga mayuhon nga gwapo pa jud na kapitan o sa atong vice na wala ka na vice eh. Pero sir former board member sorry kaya nga may istorya na ko former board member Buting Sintino o katong magtiko nga konsihal na si Vincent. So, wala ba lang istorya, no? Sa wala ko. dako kayo dyan, may pasalamat. Isa na dyan yung example nga ang mga taong leader dali sa itong siyudad, siguro wala na yung pagdaduha, mamudukol na yung congressman, pinagi sa iyan, ipakita ang mga project, dahil mayon pati kayo mga pagkatao. Dagan kayo salamat na yung hapon. Maing adlaw ka natong tanan, maing adlaw sa atong mga barangay officials nga gipanguluhan sa atong abtik nga barangay kapitan nga si Kapitan Luloy o ang atong mga friends sa media ni ata karon dinhi uban sa atong kongresista aron muduyog sa
pag inugurar ni ining Manindot kayo nga covered court o sa ilang barangay office, ako na ako karon din he, kaya ako lang agaron ang atong kapitan kung kanun saan na nato pwede mapaligahan o basketball ang or any sports event. Kaya nasayod ta, wala ko ilaing gitanaw karon ang paghatag man o kalingawan sa atong mga kabarangayan. O ni ay gidalit pinaagi ni kongresista ko a congressman Nonoy nga nindot kayo dako og mahamugaway nga covered court, so naami kanunay ni kong para nga pag suporta pinaagi sa pag hatag og kalingawan ninyo dinhi pinaagi sa sports. Balikon nako daghan maing adlaw kaninyong tanan. Sir. Ah, may nga daw kanong tanan, no? Ah, barangay official sa APIL. Ah, former board member Buting Centeno. Ah, city councilor Vincent Bantero. Kapitan Tutong Kaburatan sa barangay Kanubay. O katong kapitan rin sa palangga na itong barangay, palanggang congressman. Barangay Apel, wala lang sa tanan. Ito ang mapinalanggaong congressman. Congressman Digo Nonoyte. Mayong hapong atong tanan. Nagpasalamat po ako nga na-imbitar po ko ng higayon na kanyang pag-inagresyon sa ilang project na gihatag ni Congressman Digo Nonoyte. Multi-purpose building of Barangay Apel kaning barangay office. Barangay stage o kaning covered court. So magsalamat nung dako ning kapitan sa barangay talik nga naimbitar nining kasulugan sa inauguration ning karong adlaw. O ginala ko task on mayong hapon na tanan. Kong mapon ay pormerong project sa imo paglingkod nga nagkating og ribbon ka o nag turnover. Sa ako na inumduman ha, sa pasabot na paspas ang trabaho dere, gibantayan siguro na sa mga barangay officials dere, nga kinanlan, dalion yun. Sa sakto yung pungutan ha, karoon po kayo inumdum na-imbitar ko ribbon cutting, inauguration, blessing sa usap ka project nga akong nahatag. Sa kasagaran mga ongoing, na-delete pa ganyang uban tungkol kayo na for later release na ulahi pag-implement. So, labi na, natay krisis karon, nalipay sa ko, kaya nahuman, kaya although ginagmay. Mm-hmm. Ako lang iginas, Kapitan Kap, kini ako mga kaubang kapitan, mga amigo, Kap, ginagmay lang ta, pero sa ininsik pa, sa negosyante pa, kanunay. Basta kanunay lang. Kanunay lang. Mm-hmm. Sa ako, commitment nila, kanang dili po kayo kung ma-pressure kayo, na at least man lang, kada tuwing na ako'y project magahin sa mga barangay, dili magud ni pamulitika mo, dili gini party sa election. Ako, during election man gud, naka-build me usa ka mayong relasyon. Nabarkada na ko ni sila. Kaubag, sa inom man sa ko, kaubag inom, kaubag kanta-kanta, imbitaron po nila pirme. Sa una nga, wala pa ko sa posisyon, mas sa motor, proud po sila kayo kung imbitaron ako nila na ako sa posisyon. Pero, di gini na po sila makalintan. Dili na kay kutubra sa pagka-congressman ako sa tibok siguro na akong kinabuhi kining grupuha na sa akong mga kiliran karon o katupang uban mawala diri karon nga nasuod gyud nako nga pagkahigala. Dumay nga project matud pa nimo pero pilay kantidad may mahibaw. Initially 3 million siya pero unya next year na pod this 2021 ana po 2 million the same area gyapon, kinigyapon covered court, kinigyapon conference of, o napwede pangayo si Kapitan, o nangayo po ko sa Department of Agriculture para sa farm to market road nila, o niya pagtanaan mo sa record dito, wala pa man mag-validate niya. So, giyan na yun. Gikan pa to sa Cagayan de Oro o Manila pa to, i-validate yun ang ilang farm to market road padulong sa Dulyansor. So, kami na po na nga project. Nanikamot ko nga matagahan sila, ha? Kap,
Niyong ka nga 36 ka tuig na nga nag sa imong pagkakapitan karon pa ka ka ribbon kate. Pasabot ba nga karon pa ka sukad matagaig project sa mga opisyalis gikan sa ulo. Sa na gitagaan pero ginagumay ba? Then kana 100,000 sa primero sa una primero 400,000 o ino nang kasuna ka pa boat strip kay og maka boat strip ka usa ka tagaan o kana 1 million. So karon dai kay di man dai no kay si congressman kay tiksan naman ako. Ang sukli piso sukli agad 5 million. Usay 15 million ang kamangita na. So dako gyud na akong pasalamat. Ang akong pag kuan sa barangay. So yahay na kay 15 makapitan diri. Akong kabilin dili gid nila ay kalimtan. Legacy, no? Dako. Legacy. Now, nang gingon ganiya nga sa una administrasyon boat street. Oh, sa og tagaan ka og 1 million. 1 million basta mo boat street. Pero wala na nahitabo nga boat street. Para nako dili gid na tabo nga boat street sa kuha ka ganahin, butar na ka. Mhm. Ta. Kapitan, pila ka? Pila ni ka bulan imo pahabot? Nahitabo na ka mo? Dali na kayo. Kay pag text na ako kung akong kulang sa covered court 3 million sa okay. Dayon ingon sa November bidding. Ano nga daw bidding na yon? Matingala lang ka nga nang taga-DPWS mga nanay mo. Ang among resolusyon, magpasalamat po ko sa mga konsyal. Ipulay, pulay ko yung resolusyon. So, unsay sekreto rin mo ko? Andali, magkayo. Sa tinuro lang, na maging power na yun say ang congressman. Dili kinala, kana mga resolusyon, na pa yung mga unsa pa na survey, program of work, dili pa na, ulahin na lang, dayon na lang implementation. Karoon lang, ngala lang sa project, barangay, multi-purpose building, barangay, farm to market road, basta kaya, kuha lang yung drone. Line budgeting na ta, ibutang yun mo unsang ngala sa barangay. Kunya, klaruhan po nimo, concreting ba or multi-purpose building ba? Mara man to. So, ato lang ng gi-text, gi-tawag. Ang akong balik ko itong ingon ni Kapitan, ikaw na siya yung text na ko, tinuray. So, piso na yung gasto. Bailuan o 5 million, apil na sunod. So, ang beneficiary aning project, butang ko ipasabot is, kining project, demand-driven project. Ang mga tao may nangayo or imuhara ning conceptualization. Ipagandoy din sa barangay. Mm-hmm. Kaya sukan wala ba covered court sa una? Or? Oh, so wala. Sa una pag kapitan, pag sugod pag kapitan 2007, wala. Ang ilang kapit, nakita na ko nga, ang mga tao sa barangay apil hilig dula-dula. Mm-hmm. Then ilang ring ba kayo ganyan, maot kayo, ito nga, ako may kapitan, ako yung kapitan na lang, nangamisyon. Wala po kong gato ko nga, magkapitan po ko. Kaysa di kaingon ako, silingan na rin, kabayan na, di ba? Sa among pamilya, wala may politiko. Gali ba? Pag abot sa mga tao dire, gituboy ko nila na ikapitan. So, nakapitan ko, pagkapitan, muna akong ipangandoy. So, nag-abot ng yun. So, pasalamat ko. Si board. Nagdako na proyekto. Gusto ni Kapitan, ang hiling sa mga tao dire, dula-dula. So, guys, what ka ganyan nga? Ang imo pong katuyuan sa mga barangay karon pag hatag o kalingawan, isip tubag, magpa-liga ka dire. Pabuglog ka ba yun? Salamat sa imong pangutana, Dan. Naapamanta sa crisis karon, no? Naapatay mga gidili, labi na gid sa mga pagtapok-tapok, busa kanang pagpaliga kay kinahanglan man na o naay mananaw kay aron nga atong matagan o kalingawan ang taga-barangay apil. Pero sawa pa ang pandemya, wala pa ang pandemic, naana ko'y naka-line up ng mga programs, no? Kay mao mo gina akong advocacy, paghatag o kalingawan sa atong mga kabarangayan, entertainment sa mga lumulupyo, pag-divert sa attention sa mga kabatanunan that instead of mag-iping-iping sila sa dili maayo nga bisyo, ato silang lingawon, pinaagi sa sports, no? Mao mo gani nga namugna ka nang gitawag og Harbor Pilot Sports. Mm-hmm. Walay lain nga tumong paghatag og kalingawan. Mm-hmm. Kay ngani ako o ang akong pamilya maunay kalingawan sad dinha sad mi malingaw. Mm-hmm. Ha? Uban sa akong pamilya na karon adtong nangaging summer daghan na kay mig sabot-sabot ni ko nga
magko-sponsors me, magko-promote me og mga nasugdan na sa wapay pandemya sa mga barangays kong no sa dili sa ato ang lugar. Magsabot lang mi, maghatag ni premyo, mag-organize ako being an organizer kay mo na akong linya, dahil suportahan lang dayon ni kong og kanang financial premyo dili gyud madugay kay usa ra pod, takes away ra pod, no? Takes away ra pod, very supportive ang atong kongresista ni ana. So, last summer, instead nga mag-line up na may daghan kaimig mga programa nga parties kalingawan sa atong mga katawan, nahitabo ang pandemic, ang kining COVID, no? Busa na undang, ug hangtod karon, sige tayong nag-ampo, nga unta, maalaw na ang atong mga sports, no? Kay naamay mga guidelines, gipanghimo, gipanglabi karon sa mga volleyball organizations, basketball, and other sports organizations. Ang kanang unta, mabalik na ang sports like PBA, MPBL, PSL, ang atong Philippine Volleyball League, o uban pang mga sports, no? Now, a matter of time. Karong pipila kaadlaw, murag nabuhi ang tagdugo, pinaagi sa pronouncement sa atong pinalangga nga presidente nga soon, very soon, naa na tayo vaccine. O dihan dapita, murag natag nalipay o nabuhi ang tagdugo kay tungod sa atong eksperyensya sa aning pandemic, no? Now hopefully very timely nga naman na ni karon og sa akong tanaw, very ideal covered court, dako, lapad, standard yun. Gikan sa iyang dimension when we talk of basketball court, no? Pwede ni siya dulaan o volleyball, no? So, karon akong gihagit si Kapitan that if everything is okay na sa pagkaning paghimo mga kalingawan, I am a text away or we are a text away ni Congressman. Kaya I'm very sure, very supportive siya. Pila na kahigayon nga ga-promote me o kalingawan. Walay gastuon ng barangay niya na, no? Si Congressman. Bahala sa kwan o inubanan po nako kay nag-support man ko kanunay ana financial og sa akong effort. Now Kap, ikaw mag-iunang nakahimo aning atong basketball court, no? We are a text away kung kanusa nato ni mapadulaan din he. Willing kay ko magdala din he mga inila nga mga magdudula kay aron nga makita sa atong taga barangay apil og sa mga kasilinganan nga mga barangay. Pakapinig sexy nga dancer. As a matter of fact, atong summer naka-line up nami ay supposed to bring here in our place kanang mga national players. Mga Philippine team players, panhiyo lang dire para nga makita sa atong mga kaigsuunan kanang mga klasiyas mga tao nga nakita lang nila sa TV, personal unta nila nga mga Philippine team players. Ako na lang mga amigo man natugod then ato na silang gastuhan pod, walay bayad ang nakalami sa among programa ni Congressman kay wala may magpabayad bisag 5 centavos sa katawhan. Kana purely entertainment. Entertainment regard paghatag lang kalingawan. O mo na among sabot ni Congressman kung maayo na kaini nga makahatag tag kalipay sa atong katawhan. Pinaagi ni ini, malingaw na ang atong mga batanon, malingaw na ang atong mga household, kuan ang atong mga parents, malanaw dito kay arog makapas time sila, makapalipas oras. O maunay akong giingon ni Kapitan nga a matter of time lang, ato lang pailuban, i-extend ang pasensya na to para nga ma-clearer na ganing ning tanan, ato dayong paligahan dire. And that is a commitment, Kap. So ang additional nga 2 million kong ato 2 3 para bleacher to dire para ma-kompleto na lang 2 million na lang. Okay. Ang ginalang base sa estimate sa DPW. Ang dalan dire ko medyo hagipot although nga simentado. Pero siya standard nga barangay road. Pero wa kay plano nga palapda palaparan. Kay murag daghan kayo nga kuan itong mga dagkong sakyanan. Ang priority padulong ito connecting another barangay, Dulian.
Inya na po siya plano pa doon. Lastly, resort dire nga posibleng potential na destination sa turista. Turista. So na Tagaytay ko no, na sa Upinan. So mupakati lang sa kunong barangay, mugastos lang sa road opening. Patiwason kung kinsa may congressman na ilang dolon. So, basig sa mayor mo, dawal po siya sa mayor. Kap, ang imong gingon nga Tagaytay, pwede mo itan ilarawan aron maibawan. Oh, unsa unsa may guwapo man niya? Unsa man siya? Ay, kwan, may pulse, may tapos na ako ay kwan. Linda sana para. Linda ito nga sana ay isa magkapan. Isa magkapan dio da. Next year na, next year. Mura og unsa man? Isa magkapan dio da. Ano sila budget para road opening? Para na po 600,000. Dayon. Lake ni siya unsa lake? Suba, suba. Suba, ayun. Do, dakan kay purpose ito kana mga lubi nga mo, mga manggawas kana mga kanba kana. Plus. Kupras, dalay gasto. Dakan, dakan purpose ito. Shortcut po. Shortcut po. Then, ang gusto na ko mo opinion kay si congressman, di mo nang balipan na ko. Kaya yung siminto, kong. Mayroon na si congressman, nakuha na tanan. Ang kayo kay mo connect sa Picas Lungsod, sa Aluran. Aluran. So, farm to market road? Ano na yung mga idea ng mga projects ko ng panahon na? Si, Monsieur Vincent, sa Sudan, kasi yung come out sa Sudan, sa kanina area din ni sa akin, hindi ng mga barangay. Kasi, part sa development ng Medisa, sa kanay sa Sudan. Okay, kalabot sa Sudan, iuna na to itong mga priority projects yun ni Mayor. Labi na dyan sa mga problema sa itong patubig, no? Patubig nga ilimnon. So, mag-ulang ka, inagurar po ito water system dito napita sa norte. Dayon, gitutukan po itong mga katuwang mga area sama sa gingon ni Kapitan nga pwede madayuhan o mga turista sama sa mga falls, mga nasaluyaw nga river. O kining mga concreting po nga mga sa kabarangayan na po igigahin ang syudad niya magkita. Board, daghan mo yung magkita. Ano yung right? One, ano yung number? Kasi daghan po mga kapitan nga ang taste nimo, yung mga kung inaani nga mga project. Ah, ako? Hindi? Ako. Daghan mo sa kita-kitagahan. Every year, mabitaw na usay, tag 3 million, 2 million lang. So, pinakagamay siguro natin mga 40 ka barangay, at least pinakagamay every year. So, ato magiging i-share sa Tibuok District. Ang atong district naman tas mga 260 size. So, ang ako lang, ito ba mga kauban na ito sa una, mogi akong nahon. Priority. Nga katog yung suod kay nga kauban, mo'y permihon. So, ang distribution sa project, dili nimo i-agen la sa mga municipal mayor, director de barangay kapitan nga imong amigo. Oh, ano yung ganing pilotika, di ba? Ito akong gingon kanina, nga weather man eh. Uh-huh. Na katong mga mayors mong uban nga dili man sab nako kauban pod nga basig di wa pod sila mangayo nako maiko ba sila mangayo so direkta ang pangayo gikan sa mga barangay so kining project ka sa apil wa gi ko mananghid ani ni Mayor Limuel pero na pod siya gi-request nako nga iya po mga priority project like mangayo siya funding for fish market or sa barangay Kanubay. So diha dayon napangayuan na sa project 20 million initial project nga developon ang kada bitang duol sa fish port sa Kanubay. Iya nga developon himo na nya ga pahimo pug ko kuan balaod nga ipa-declare nako sa department sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources nga kining fish port sa barangay Kanubay o Lubok nga ano. So gipa-declare nako as fish port o fish facility area sa Misamis Occidental. Mas maayo magunang nabalaod yun para naagig kay madali nga pagkuha sa funding. So nagpasa na kong balaod nga ipa-declare na ko ni Presidente na himuon yun ang Oroqueta City
as kay naamagod diri ang center sa trade. Although ang Balyangaw may pinakadaghag isda or pinakadaghag kanang aquatic resources, pero naa sa Oroqueta ang market ng good. Mm-hmm. So are dire magbutanta posible na apil sa akong proposal na tayo mga wet market baligana, na tayo fish processing plant, posible po tag na tayo ice plant po nga may mahitabo dire. So usatos balaod nga akong na-declare gipasa nga ang Oroqueta City labi na ning barangay sa Kanubay o sa Lubok nga fishing area dito. So napasabot ko nga og fish processing dunay sardines company. So may what pasabot mo? Daghang ko kayo plus klase like deboning sa mga isda. Okay. Himaimo ni mong boneless na yung mga smoke, di ba? Daghang pamaagi nga mo generate og jobs. Aside sa mo generate og jobs, mahal-mahal ang produkto. Labi na pod ang isda bitaw perishable. So kung dili nimo siya i-process, so dili siya modugay. So kar labi na og kanang panahon nga abunda kayo ang isda. Mao na mo season ka, mao na mo barato tungod sa kadaghan sa supply. So mao na mas maayo mahipos na to kung mahimo na tay ice storage area nga pwede na to siyang ma-preserve ang isda. So usa na sa tong i-propose. Ang mga mayor karon sa kalungsuran kong dili nimo kauban. Nangayo ba nimo mga project karon or wala didma? Wala gid sila mangayo pero ang ilang mangkonsulte sa una pa na nga na sila caretaker congressman kuno sa atong distrito basig mao po ilang gisaligan siguro pero tanang lungsod na ako yung mga projects. Although na priority Oroqueta City dili biya to kauban no kung magisgot ang politika dili na to kauban ang Oroqueta City pero ang bulk sa project sa First District o Misamis Occidental kung naatay budget nga 1.5 billion 400 million ana na sa Oroqueta City. Kay kabalugin ko nga kung ma-develop ang Oroqueta City, kung mo-improve ang Oroqueta City, matakdan tanang lungsod, maapil mi sa development. So unahon na to, malipay maganin tako, katunay mga proposal nga naanay mga mall, muso, dire kay ripe na po for Oroqueta City, nga naam na po tayo mga investor gikan sa gawas. Ako, ang gusto ko mo suporta na, kung pangayoon lang sa inyong mayor, ang akong suporta, willing ko, manggamit sa akong mga connection po. Kung unsay project, wagin ako kalimting mayor. So katunay panahon nga, igahinan ko ni speaker og worth pila ka 50 million pesos na additional funds gipangutana ko og sa ni speaker kung say gusto na ko nga project tuloy ka project ang ako gidang giuna ang inyong Oroqueta City unya ang gipili nato ni Mayor Limwell kining development sa bag-ong merkado fish market sa barangay Kanubay. Karon na ko kung kaning 400 million sa ring project for Oroqueta. Oroqueta City daghang kayong road leading to tourist destination natay barangay Talik sa Deleba tama. Tama lisod man mura mag Muslim ko lang sa tong tagara. O nya na po ambak falls na ay pad road leading to nabamoy kwadre kanang diversion road 110 million kanang musyurkat na tanang mga sakyanan nga walay tuyo sa Oroqueta City, dili na sila makasood sa poblasyon, ari na sila agis mubod, inigawas nila San Vicente Alto na. Diretso na ka, kung ato rakag usamis, wakay tuyo sa Oroqueta. So, importante kay nga project para po development sa barangay Villaflor, kay mukros siya dito, kanang crossing sa mountain road, padulong Kaskalamba, Lupisay na, diris barangay Villaflor, mukros di ang dalan, nga diversion road, kanang sintro ang dalan na mahimo ng bagong rotonda, posible sa akong foresight, posible siya nga mahimong uptown area na po, kaya di ba sa mga highly urbanized area, na downtown, na uptown. Ako sa ako din pagtuo, kining barangay Villaflor, posible kay ma-uptown area, labi na dagang pang bakanting lote nga pwede maka-invest kung kinsa may investor nga gustong musulod sa tuwa. So, whole Oroqueta City, nakatag-katag to nga project, na road widening, kumakita ninyo, at bang sa plaza, giayo ang inyong sidewalk, giayo ang dalan,
Gipatantang na nako ang billboard, kay ang billboard gibutang dito funded by the second district of Misamis Occidental. Akong gipabungkag ang billboard kay sa Tinuray, funding to sa first district of Misamis Occidental. Hatod karon mapapulihi ang billboard ko inyong tanawon dito na diha gibutang sa plaza. Kung makita ninyo kanang mga dalana diha gipang widen, gipang tarong ang importante mga sa usa ka siyudad. Manindot ang usa ka siyudad kung nindot kay ang drainage system, nindot kay ang sidewalk at tumuagi ang mga tao, limpyuhan lang ang kilid sa sidewalk, malimpyo ang at kung tanawon ninyo kung nakita niyo Jimenez, gipintalan pa nila ang ilang mga sidewalk. So, unya plus na tay street light, gidevelop ninyo ang inyong plaza although kanang plaza dili na gikan sa kuha, pinangayo na sa inyo mayor ngadto sa atong senador ni Bongo. So, rest assured, Roqueta City nga kamoy priority, number one priority sa mga program sa inyong congressman, bisan patuod og dili ko taga Roqueta City. Mm-hmm. So wala ni pangayoan ni Mayor Limuel, imo ning kusang... Wala ni pangayoan ni Mayor Limuel, although nangayo tag mga requirements. Mm-hmm. Of course, kay dili man ta mapandingan sa Department of Tourism through in partnership with DPWH without any requirements. Imo sa pagyong i-prove na potential ginang lugar for tourism. Mm-hmm. Kay base maghimo lang kag road leading to tourism, unya waday kay atuan na dito, inigabot dito, dagat ra gyapon, wala isla, wala iba. So na-prove po na nila through documentation nga naapod sila ay potential for tourism. Sa barangay Talubay, asay ka to, kapitan, asay project po di mong i-text po ni congressman, i-text na mga taga-apil. Asay mo ang sistema? Actually, wala ko i-text, tawag po. Tawag niya. Tawag niya. Kaya ako po sa during ko sa akong pagkabata, hiling mo po sa sports, pareha po ko ni Lord Boteng. Nagpatahan pa ko, pareha, tayo na din ako ni Singa. Motong, demand po sa nakuhan po nga yanahan mga bata noong sukat-sukat pag yung sa unang panahon wala pa dyan yung covered court, muna yung ipangita. So, mupay akong ipangayon sa itong congressman na katagan tao covered court muna nga pa, covered court ang mga project karon ongoing. Karon, bali maduham na ka-phase, phase 1, phase 2 karon ay 3 million then next year, napoy ko na 2 million. So 5 million? 5 million. Tabla na ko ni Kapitan na Hill. Tabla. So, imong target nga magdating o ribbon, napunta ka? Oo, puhon. Andam-andam na ko sa mga pamunta na kaya rin. Ang Barangay Canubay Cup, makita na to, medyo low-land siya, no? Coastal. Coastal. Di? Wa ba'y problema sa drainage? Angay na mo pangayoon sa atong kongresista? Actually, bayan na sa muna po na naigamay nga problema po na nasa kanal pero madala rin siya o kaya ng inlo o yun siya. Maintenance. So wala'y overflow niya o case nga kusog ang ulan? Wala. Okay.